Oseas 13. Kaniadto sa dihang musulti ang banay ni Ephraim, ang ubang mga banay sa Israel mangurog. Taas ang ilang pagtan-aw sa mga taga-Ephraim. Apan ang katawhan nakasala kay gisimba Manila si Baal, ug tungod niini mamatay sila. Ug karon ang katawhan nagpadayon sa pagpakasala. Nagbuhat sila mga hinulmang larawan, mga Diyos-Diyos nga hinimo sa plata ug binuhat lamang sa tawo. Nag-ingon sila, paghalad kamo niini. Ug nanghalok sa mga bulawang baka ang mga tawo. Busa mahisama sila sa gabon sa kabuntagon o sayamog nga dali rang mahanaw o uhot nga ipalig gikan sa giukanan o aso nga muutbo gikan sa panghaw. Ang Ginoo miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang nagpagawas kaninyo gikan sa Ehipto. Wala kamoy laing giila nga Dios gawas kanako ug walay laing makaluwas kaninyo gawas kanako. Ako ang nag-uban kaninyo didto sa kamingawan sa yuta nga kanunay lamang nga uga. Apan sa pagsulod ninyo sa maayong yuta nangabusog og nangatagbaw kamo. Nahimo kamong garbuso og nalimot kanako. Busa sama sa leon ug leopardo at tangan ko kamo sa dalan. Sama sa oso nga giilugag anak, dasmagan ko kamo ug ablihan ang inyong dughan. Ug sama sa usa ka leon ug sa pintas nga mananap, watas-watason ko kamo. Laglagon ko kamo o katawhan sa Israel, ug wala gayoy makatabang kaninyo. Kamong nag-ingon, hatagi kamig hari ug mga pangulo. Hain naman karon ang hari nga muluwas kaninyo ug ang mga kadagkuan nga manalipod kaninyo? Tungod sa akong kasuko gihatagan ko kamog mga hari, ug sa akong kapungot gikuha ko sila. Gisulat diha sa talaan ang mga kalapasan sa Ephraim, ug kining tanan gititigan. May kahigayunan unta siya nga mabuhi apan buang-buang siya kaayo, kay wala kini niya pahimusli. Sama siya sa usa ka bata nga hapit na unta nga mahimugso apan nagdumili sa paggula gikan sa taguangkan. Dili ko sila luwason gikan sa gahom sa Sion. Dili ko sila ilikay gikan sa gahom sa kamatayon. O kamatayon ipadangat ang imong kalala. O Sion, ipadala ang imong gahom sa paglaglag. Dili ako maluoy kanila. Bisag mulambo pa siya sama sa bugang, ipadala ko gayud ang timog nga hangin, nga gikan sa kamingawan og muhubas ang mga tinubdan sa tubig, og hotdog kuha niini ang tanang butang nga bililhon. Mag-antos ang Samaria sa silot sa iyang sala, kay misupil man siya sa iyang Dios. Mapukan siya pinaagi sa espada, ug ang iyang kabataan watas-watason, ug yas-yason ang tiyan sa mga mabdus.